Mga liko ba dre? Kasi pangalan mo. Ha? Pwede na kay kuag video. Okay ra? May signal dire lang. Ay lang lolo ikaw mo pa dai naglabang. Dire laha jon. Dire laha. Dali dayon. Kasi pangalan mo. Jun. Oh, Kilala ba? Ako tig kuan, tig vlog. pwede mag-video siya. Okay ra man nang hidamang ko. Abot lang ka tong isa kay. Signal dire lang wala. Ako bilang lagi dito lang. Ha? Kisa wifi no. Bisa wifi na ah. Ano dipita? Ano dipita bisa wifi lang? Gabaw. Ay layo pa. Hapit ka mo magpanglaba. Hindi ko ano kinagkuha ng Di nanang hidamod ko ba? okay naman ka alam, mag-video siya. Okay ra. Tagasan mo lang. Tagasan mo. Bra. So nang isa niyo eh. Mga sipat ko din lang. Sipat ng kakalan. Adili ka sipat. Ano say pangalan mo lang? Kiana? Kiara, Kiara? pila may edad? 15 16? daw. 15? Oh. Bata pa. Bata pa jud eh. 20,000 katok. Sa sunod na po dai. I-stop sa nako.